lang. Ngari ka di ay. Muli yung nangyari ko. Kulba lagi ning. Kusog pa dun. So, di pa man ni mao. Di pa ni Mao. Napalikisog ano. Di. Sugan. Kung bako lang magalit ko ano? Sugan dire. Hawak ng ginat. Gabi. Sugan dire. Alasay, alasay. Ito yung safe one. Ang ay lagi sila hindi karon. Ano di ana piniligitan? Sugan na dire. Uy. Di ana piniligitan oh. Nya nang hangin bay na oh. Dili biyak tao. Oh, ni Wib lagi ni Wib. Dari na oh, lim na. Dulo tawon na rin. Bakit dito? Ha? Oh, lagi di ba? Lagi dito. Oh, lagi dito pa dito. Yaman lagi abdi pa ano? Ayaw des go. Gol dire. September dire, September dire. Kusog na din eh. Kusog na din ni Jer. Suga na. Pakalag po tugog mga ano. Kusog gilanda ang gilanda. Kusog to. Oh, bone. Oh. Bako. Patay na tayo na. Nagtay mo gusto. Dikit minus pando na buwan. Ano na ka? Tago Jid. Tago kay basig na man lupad ba? Kumar na lang. Okay. Agi mo kung panik kung may gusto nga ang kita. Lagi. Bali ako pa. Balik pagkupa Jer. Bali pa. Ah, ako ang magsang kinagaan yun. Grabe kusuga naman to Jer. Sodta. Bakit mo kandali? Sodta ni. Grabe kusuga to oy. Nagbiyan na po pa, ano? Sana ko ano?
Lagi.